Oo, kahibalo ko nga natingala mo sa inyong pananaw diri nako atong nakasimba ko. Kay gikan sa akong pagkabata, karon pa ko nakabalik og simba sa Ginoo. Oo, iangko nako sa tinuod nga sa una dili ko masimbahon nga pagkatawo. Unya karon musimba nako. Pero wala ko musimba para isip sa pagpakitang tao. Ning simba lang ko para makita sa tanan nga ning bali ko sa Ginoo. Ug dili ko parehas anang uban nga aktibo man untang musimba sa adlaw nga Sabado or Domingo. Unya, inig ka Lunes hangtod sa Biyernes, daghan na pong ipanglibak nga mga tawo.